Dali na. Excited na silang buksan ang kanilang mga regalo. Yahoo! Gunite, gunite. O, dapat isa. Dali. Uy! Good morning guys. Karon na ipang duno rin ilang mga regalo diya. Nanay duno rin ito sa manghud. Ibong na Kaso wadas Jamila, wadas Zian. So na iduno rin ilan. Ka Zian, ka Jamila, ka Along. Rilang gift nilang tulo. Kumandiha to sila mas kusduiro. So des Along nung dari ang manghud. Ada pa ipahatag sa ninong ni Zian. Ay sedog subri. Sabi. Dahil na guys, sarang ipatid nila Zian. So, day pinaskuhan to sa ninong ni Zian. Manong iti, salamat nung de. 200 isang ipatag. Nawa, maghang mga ingani, dadto. Mga sidlanan. Hindi pa yung mga yatag ni Zian. Walay yatag na nilang tulo. Kadzikari, Zian, Kaalong, Jamila. Dadaloy. Hana lang mag-ipahatid yan. Sa uwan-uwan mo pagpadong. Hana lang mag-ipahatid. Hani. Lagi no ko din na may babajing ni kat-kat kay isa kuno. Ambak sa ambak. Katangay ko an. Nadali-li kay ambak na. Kina, daragi mo Ken. Tara guys, kakuya Kinkin. Ada po lagi isang gift. Gika na. Nana. Chay, kulinga dah jom. Hinaziyag kawan ka sa magisi. Kakuya Gael. Kakuya Gael to Kuya Gael guys. Kakuya Gael rida. Ada pun. Lagi mo ha dali ambak kaya tang ihatag agi mo. Kim nara guys. Tang ihatag ka Kim. So ato na naman yan kay dali na. Excited na silang buksan ang kanilang mga regalo. Yahoo! Gunite. O, dapat isa. Dali. Uy! Ay, dali nga rin. Okay. Dari. Ano ba to? Ano man to regalo sa ninong? Dali, Kem. Dara ka, Kem. Sa parang may isang talong. Ito na, Niza? Dali, Kem. Yehe! Alibi! Uy, sa isang Ken. Ngit-ngita man. Wow, dala kang Ilia guys. Dali pa isang regalo gikan sa isang ninong Gerald from ninong Gerald. Merry Christmas and Happy New Year to Ilia Kim Borato. Thank you. Pag thank you ninong dai. Ninong na. Dali pa isang gift. Wow. Sus gila ko. Okay, sa unahan ang kaninong. Bi. Dali. Wow. Excited excited. Hala. Kaya katanaw ha. Shield sang mata, shield. Lah, tumukon. Wow. Hala, wow. Wow. Taga sa akin. Wow. Wow. Nice. Wow. Hala, oy. Duta, oy. Siha, oy. Taga sa akin. Wow, siksiha, oy. Cah, mana? Ha? Wow, thank you. Minsa man kaninong be? Minsa kaninong? Salamat. Cheers. Kare, matesa og Kangate Josephine pod. Ha? Wow. Muna isang ganahan. Ken. Wow, yehe. Yee. Tuh, tarik-tarik. Pero naslamin sa guys, kaya na isang Paris to Paris na itong isang bagong panigib ni Ninong Gerald. Salamat. Kapag. From Mates. Thank you. Wow, arang kanindot ka guys. Muna isang ganahan. Color. Di ka siya as in pink ba? Okay, Kazo. Yang tidak baik? Hindi nga? Yan na. Yehey! Maun sama ka? Salamat! Kang kuan, kang idiboy. Tanang hatag na. Tuog pa mas idiboy guys. Tuog pa man. Andiyan na, yung mga mata. Tuog pa. Betul tas, betul. So, butang ato ka. Tiya, garaming lipaza. Uy. Tiyay! Uy, hala naman ito yung subri dahil. Wait sa dahil. Atang kuan ito yung subri. Kung ili ang sobre, yehe, ngit-ngit man. Uy, stila to, slamdag. Ha? TikTok ni mo. TikTok ko nun ni Jari guys. Isang bagong kuan. Stilan. Kang iliya ke mga sobre. Kung man sa kalibutan dari guys. Sa tanang ibutang na to. Siya, grabe skin-kin ga. Ngit-ngit man dakin. So,
So guys, karing uban han naman ipahatid tus ubos sa mga ijaan kay di makatuka dari kay dangag gagagyanan. Pastilan yun ko sa mga dawhog sa mga tiguang. So ano naman ipahatid. Hala. Hala, daya kang Ilia girl. Yehey! Dapat di ay daghan na gift oy. Pastilan. No, daghan na gift kim oy. So kare guys, ang mga gift na ato sa mga ijaan han naman ipahatid adto kay dangag gagagyanan. Okay, so di na ko mo hatid guys kasi mga dawhog tadad to. Ya lini. Kana. Kare. Sa ba niya? To. Sama ni. Ah, tigingging. Kare guys, kang idiboy. Kare. To. Ah, kakuko. Kakuki. Kananay. Nanana. To, tigingging. Bili na lang. Kare. To. Arbing. Arbing. Kang lini. Kare. Feliciana. Diyan na kayo mo. Sing mga rito. Kare. Albina. Diyan na pa ni guys. Ang kani guys. Kang. Kuha ni. Kang. Yan na ni. Na unika na. Kaso Thomas Unikas. Kuan. Thomas Unikas sa luway. Mamas ko dito. Naguli na nang hihatag. Then, ka-mother. Diyan na mo rito. Loy, hatod sa rito tuloy be. Ano naman na ipahatid. Ano naman na ipahatid guys. Kaya dangag dito. Stilan. Di katukad ang matiguang. Okay. So. Kakini. Kakansa ba ni? Ato ni Yaklini. Karida. Yaklini. Kare kay Arbing. Dahil sa itagsa. Arbing. Okay. Pagpadong. Pagka-runner guys to ah. Kaya tagaan ka na. Bro, mo pinaskuhan po. Lagi mo kuya. Kuya Gail guys. Kuya Gail. Then, dapi ijahang sobre. Kuya! Salamat. Upin na, upin. Yakin. Ha? Yakin. Lagi mo? Mas dako pag imong pinaskuhan. Naman. Mas dako ka zo. Arang mahala ka zo. 3,000 kapin. So guys, daagaban. Og na mga rahiyon sa manahay pang duno nila. Kare sa haning mga ijaan. Tigingging. Kare kananay. Pas nanay. Tupas ubos. Ang katatayahan naghihatag gabi eh. Kaya katugon naman ka ajo. Gabiin ta na ipanghatag nila. Kaso ano, nangatug naman tao mga tiguang. Mga bata pud. Ano lang ipahatid guys? Uy, kaya rang kauwan. Cha. Minsan man ka. Minsan man ka. Pagkaon, dali. Dahil spaghetti, dahil biko, dahil pansit. Dali. Pagkaon, dahil plato na dato. Dapat mo! Nakalipat. Kaya, Feliciana. Dara, lagi na ipang... Waman, na ipang hatid. No, pagkaon. Masalamatan na, wag mo angay baka. Kaya po na des. Ha? Dahil na nga ang taga des. Sa grabe din na. Ano po des? Kuha na, spaghetti, so na pansit. Pagkaan? Di anak pansit. Hoy! Spaghetti, so na. Gabi ha, kang yung naging mga apo nga, ipaadto ka. Silan mga apo na spaghetti. Spaghetti, pababa. Oh. Lah, pagkaan? Ka-mother, guys. Ano na mother? Tugnaw ka. Malagi pang kabuhi ang mga kuan karang tamisa. Kisa ba niya? Kuko mani, guys. Kananay ka rin ya. Mother, Merry Christmas. Salamat sa ibang bansa sila. Thank you. Ha? Sabi, tanawang nanay, guys. Pakaano lang sa mga pobre. Salamat. Katilaw mga pobre. Katilaw. Kami wag dinihan niya. Lipstick. Aga lipstick, ana. Kana mga dress, mga terno-terno masura. Wag dinihan tayo handa. Nana, pagkaon. Para palit mo Grabe ka. Wala pwede basta ko i-abono. O, lagi. Terno-terno. Oh, sana all. Kana, kay lami na. Siya. Na lips. Salamat. Pakitag kami rin. Nawala pa yung mga bawa kami, bawin sa nga. Pagod ba na isa na? Si Albina, bawa sa hiyaya. Naman. Nadana. Pare ato. Unsa, pare ato, unsa iya. Kag idiboy to, natug pa man, kakuko. Ken! Ikid mas kin guys. Ken! Na, bro, talo siya. Pinakuha, Ken! Harapan na, nawa man. Harapan.
Guys, mag-greet tayo ko. Merry Christmas eh. Merry Christmas. Nalungon ba? Merry Christmas day diha nila Ate Josephine ug sa iyang tibuok pamilya. Merry Christmas ni Jote. Amping mo kanunay diha na sa Texas. And ni Ma'am Marilyn Bailander ug ni Swan, amping mo diha ma'am nasa Pagadian. Merry Christmas ning tanan. Ug ni Ate Marietta, ang Kuya Fidel ug sa ilang tibuok pamilya. Amping mo ma'am nasa New Zealand. Ug sa pa ba? Daghan man sila guys. Ate Mayet. Merry Christmas ning tanan te. Ug nilas. Ug nila ni isa pa ba, oy? Ate Eva, Merry Christmas, te. Huwag ni Ate Mercy. Isa pa. Ate Eden. Ate Eden. Huwag Dian Margaret. Maribek. Mads Catherine. Merry Christmas din yung tanan. Huwag sawa na ma-mention. Basta kay Merry Christmas din yung tanan, guys. Happy holiday. Pasensya na mo sa tingog. Kaya medyo pagaw. Lain naghang ron. Apiktuhag ang tingog, guys. Nakalapos lagi ko. Diba na rin kayo dyan, guys. Tapos mother na. Check kami. Merry Christmas! Lipa yung taon kung sila siya, ya. Merry Christmas, guys! Merry Christmas din yung tanan. Ay! Merry Christmas, panila tayo, uminanay, nasputi. Si Lia, Merry Christmas, Kim Kim, daghan og gift. Sana all. Yakin sa man eh, kaya na gift. Kaya Kim Kim, Merry Christmas. Matesa, Merry Christmas, Mates. Salamat kay daghang nalipay. Thank you so much. Thank you so much. Ano guys, Merry Christmas ang mga igagaw. Guwapa. Hindi pa daga mga kinagwapuhan. Ano ba naman dukuman? Merry Christmas! Merry Christmas! Shout out! Kambal. Oh, nabili ni ano? Si Ribin. Merry Christmas mga guwapa. Napag ano mo? Watay, luto. Ayaw nila lang luto. Di na sila luto guys. Kaya parisa na nila kanang sliced bread. Gabi iwa man nila kangari. Kanang atog ko no. Pasti na ni mga bataan eh. Tapos na maili siguro na gabi eh. Na maili guys ta. Kauya ba? Kaya na. So sa tataod. Sig na pa yung mga re. Bawa silas bilin. Mata na ba? Labilin ta? Merry Christmas ya. Dali pagkaan. Pagkaan sa dali. Merry Christmas. Nako eh. Ang mga dalaging ging. Merry Christmas. Tanaw sa nagnabay nga ni ya Albina. Merry Christmas. Pagkaan niya. May plato da. May plato. Pagkaan. May plato da re. Nadana na kulinga dana. May plato, may kutsara. Ang sila ay arbeng hang gipahatod na lang magilaha kay dangog masagyanan. Ha? Ang yaya nga arang kagwapa. Ay, punto. Ninyo sa pisina. Tagdilaman. Bisita ni Queen. Di pa man mailhan niya, senyor. Bata pa man. Yes, no. Dalaga man ni guys. Yaya. Dalagang Pilipina. Ay, no. Di na ato. Uy, kaati na. No. Di na atong phone. Kaati na. Oh, gi-charge. Kamu alam mong duga dyan. Rasya, ginawagpanta na. Punutoy, makakaan. Pakudinihan. Puhon-puhon niya. Puhon-puhon. Makanda na punta na ni Kaluyas Ginoo. Ay, si Kim Kim. Sa sandal. Precious. Ano man? Kim Kim, grabe. Kasyos. Lipay ka. So, kamang dalaging ding. Nagsukod na sa sandal, guys. Nay, kalindar. Dada na. Kana, kalindar. Nay, dako. Dada na. Kana, dada. Kana may daghan ng kuan kalindar. Kana imo na. Sa buwik. Uy, tanang mo. Ano po? Di na mo magdang. Sagdi na mo nga. Pag sila. Paampon na sila. Magpaampon. Yan, may nahuli. May nahuli mga bata. Ito rin. May nahuli. Sige na, pang ano mo? Ano hinahanap mo? Biko? May biko. May pansit. May spaghetti. Mga damit yan na pang matanda. Gusto mo sumuot ng pang matanda? Then, okay guys, sa mga chikiting. At least, tara guys. So,
Ngari maghang mga kaigagawan. Huwag katong gift nga kuan hangin panghatag na mo mga ngan guys. Masula mo angay to sila to. Gina. Yung aming bisita kagabi. Dara kay Diboy guys, anang ihatag ag isa ha. Ay Diboy. Ano ba to? Merry Christmas. Happy New Year. Abri na, sa sud. Lakong ka na? Out ya po na to. Siya gisiya. Kasi kataok naman. Sa kana na makay kabog na na. Ato mo. Tsa grabe ka na imong kuan. Dirwero, kusmot, osura. Boss ay tatak. Isa na Gusto mo lang kuha na. sa kuan, kating kuan. Gusto may gusto na namin. Abri. Lagi. Lagi na lang, walang Korea. Goy. Patumel. Tsa. Nagara ah. Uy. Pikazo. Palit na nagdago mo ito pa sa Ipalit og dagom ito pag sa mata way klaro. Baw maarang manani mo. Talisay ni Di boy, Tata. baw maarang pa na. Dawa. Tata ka ba daw? Wah, Ricardo ko. kaluja mas idi boy, pastilan. Kapod, kalau jadi ka bro kira. Kaluja man. Dali po yung baka. Ha? Problema. Kaluja na siya kay isang baka lagi. Kang cookie. Dana guys. Cookie. Wow. Isi. Dawai hambin man. Hambin man. Kuling ya. Ha? Kuling ah. Lipay. Masing maapi lugi si. Brief man. Brief na way brief. Uy, padayon sa niyan. Merry Christmas. Oy, Merry Christmas. Salamat. Aray tao lipaja karon pa nakadawat og regalo. Oy, 1,000 oy. Che. Leke ah. Tara mo salina ni angay baka. Cha. We. Suot na dyan guys. Ayan, so yan. Aso ko ina pati brief isukod. Betan ako. Nice ba? Oh, nice man di ay. Ayan nga doy. Grabe ka. Nakol. Salamat. Ika, dyan na naguli ni dyan. So, dyan hadat to. So guys, tiya mo na naman rin nabilihin kang unika. Ay! Dyan ka rin hagahan ng i-open ang butughan ni hatag ni madam. Okay, at na i-open guys. So, gunsa ni si Dja. Sabi? Kamera ko karang ha, ka na makitaan ko ha. Yan, kitaan ko. So guys, at na i-open ang gihatag ni madam mga gift. Okay, tanong si yun. Hala, excited ako, dam. Hala. Uy, di duaan. Para ni Kim yan. Ay, tara, kamera natin. Nagatang kamera. Ay, naman na rin ibutang, guys. Sabi? Wow. Gada po, guys. Naduaan, tagsa sila Kim si Kuya Kim. Kare, hala. Nice lagi ni. Hala. Habis madam, uy. Tapos hindi ko analog nga rin, ya. Hala, nice, guys. Salamat, dam. Vlog leggings. Nice guys. Alam ko. Salamat madam. Thank you. Thank you. Salamat po sa duaan sa mga chikiting. Thank you. Sa Kim, daghan og pinaskuhas Kim guys. Naka 200. Para to mangi sud ko to sa ijang Arkansas. So to na guys, hanang nahatag tanan nagatong mga gipang putos. Ay da pa yung mga igagaw nga katong mga kuan. Kapag ipang dono nila tong uban. So, at least, ito na guys. So, nagkalapos kaya na, no. At least, lipay pud ko. Salamat Kajo. And Merry Christmas again, Ate Josephine and family, Matesa and Tibok Pamilya, and Mama Marilyn Bailander, sa imong Tibok Family, Ma'am, Ate Marietta, kinsa pa may uban. Nagara Kajo, Merry Christmas ninyo tanan guys. Ate Eden, Merry Christmas. Ug ni Ate Lourdes Saladin, Merry Christmas. Ug ni Ate, nakalipat ko sa isa. Yung nasa Japan, Merry Christmas te. Kalipat ko nga. Pastilan sa Merry Christmas te.
O sa tanan-tanan dihang ang mga viewers, Merry Christmas ninyong tanan guys. And amping mo kanunay sa inyong kada adlaw nga mga activities. Amping mo kanunay guys. So, pasensya na mo kay kahang tingog. Marang mag-up-up. Masam na pa. Mag-up-up. Lain lagi ang pamatas ang lawas. Mga sila pang ma-okay na kuhuma. Lagi ko ikuan nga mag-massage. Wa pa man mo ari. Busy siguro. Pamassage ako kay kung ang lawas marang ko kusog. Merry Christmas guys. And maura ni ang video rong adlaw guys. Salamat sa inyong uban na mga kadadlaw sa mga vlog. Salamat kaadyo sa mga new subscriber, sa mga old subscriber. Salamat kaadyo ninyong tanan guys sa mga subscriber diha, sa mga viewers. Thank you so much kaadyo sa way paglubad ninyong suporta sa among channel. Thank you guys. We love you and amping mo tanan. Amping ta tanan. Bye.